Hello guys, majong adlaw natang tanan sa karong adlaw guys. Mapadji pagmata na hanggang mata. Kuan pa kanang naay lubag pa. Nandiyan dito ko daris garden ni kuya kay magkuan ko. Maguna ko guys kay labong. Tabangan po kuya kay luoy. Sa before ko mamakal sa magkuan sa ko dari guna-guna sa ko. Sakit kadyo ang kalawasan guys kay nadaga ko, grabe gang dugo kusog kadyo. Hindi, may laing buhat dari ko magguna. Kaya inaarang lood sa kadukuan guys. Palijahan kuya, labun. Darabadji, nisinggit, rabadji sinanay dari das naging adlaw kay nagakitaghas. Kaya mo nang guna-gunahan po. Hello guys, dari ko kapayas. O kinudkod na lubi. Nja manok. Kaniyang ipanakot. Nja dahon sa sili kay maghalang-halang kog manok muna si guys ang giandam. Before ko magluto dani guys, magprito sa kudahan og lumpia kay sud ani liksi og nalyana kay basig di sila mukaon dana. Magprito sa kudahan guys, mano ang lutoon ron adlaw. Sud ana mas paniud to. Kaya guys, bukaw-bukaw na. Human ako nakuha ni Liksi. Hapit na ni maluto mo nang maniud to na pud mirong taon. Umot ka kay nay mga panakot diyan na pidahog sili. Mani ganang tatay. Halang-halang. Paingali gas. Ang imong inaanak, Ginoo. Ay na, kamusta? Kagana kong inaanak dahil apin niya. Abang ako yung mabuhaysan. Ano mga anak? Medyo nila. Pagtawa. Next is Gino Ayuban. Next is Louie Fernandez. Swaylaing Napo. Alon Balasco. Kaya ito, ikaw mo nilog na ba sa along? Ay, nanginit sa nagilong. Next is Kunalong. Ganahan mo kalong. Next is Nico. Dari pagkapo pa mag-picture yan. Dari. May mga G na. Dari ka mga G na. Uy, juga kayo. Gawas. Gawas. Deng. Vlog mi huy. Paghuman guys, nang laag mi sa Altam guys, kay abi na mo og naanay swimming pool, nja wa man di ay sudag swimming pool. So nung balik na raman may nanguha rami og mangga. Nga anta guys, mangga. Talong. Lamang ito lagot. Sa inilis of sili at isa. Hang. Lami na, alam mo, dapat ang kamay. Wa may hang, wa maning hang. Hangit pa, walang gipusa siguro. Pus agil. Pus agil. Ka. Palitang ko tayo sa. Bastos. Hang arang asluma. Aslum, oy. Bisa ito gamit nila gikargahas lamay salong.
Long. Sidecar to. Ni. Sabi ko, Engineer. sila kang Brian na tepe. Sa manong Brian. It's okay. Ah! Dali na, Ton. Ton. Iton. Ang sa silpo to? Ton. Dali, Ton, to. Ah! Yeah! Yeah! Katawa sa Ton. Katawa sa Iton. Ilaglag man ta, Ton. Tatay nga naman. Ha? Ngayon na. Dama na to sila ng Pedro man to. Hala! Iton. Daman sa baning laog. Ba't iton lagi? Gikan mas insi ng nukos iton. Ano ba yan sa imo ha? Mangga? Itagaan bitaw ka wa. Gisapot kaliksiha ka. Asa sang tarang nga gustong kamera ton kay hanap man ton. Ala, lami na katong kamera ton. Lami, lako na be. Gisapot pa liksi ton. Ton. Gisapot pa si liksi. Agi jang giabot kay kang kutintas to ah. Tawag ka be. Gisapot si liksi. Yung mga nagpakals guys, yung mga nag-birthday, yung mga nag-bunjag. First time na nag-host sa Dibo. Ako yung nag-MC. Ako gipa-MC. Arong di ko kasayaw. First time na. Ala, mabugto na ton! Mabugto na iton. Mabugto na. Ala, mabugto na iton. Di ka tao. Alam ko ni mo ha. Cute, ginoo ko. Gisipon man ni siya. Ala, mabugto lagi na. Batuta. Begi, tawag kang mamit po rami. Gisapot siya tilik si ton. Nagsilos ton. Nagsilos man si... Ay, looy si Ate Lixie. To, nagsilos. To, oh. Di naman agad na to. Ta, nang lood man. Bawo nga ang ano na. Sayag ba tibig dalibi kay hindi guman mapalit ang ice cream be. Kau, hindi ko makingutong mami pura mi kau. Palit ang ice cream. Iton. Lakaw na be kay mo palit ang ice cream be. Iton, mo palit man mig ice cream ni Ate Lexi kay nagsilos man. Lakaw na wa jay ice cream di ka painguto ron. Tes murag na og brom oh. Naman na ning brom ni bataan ni. Hoy. Bata. Murag na og brom ni bataan ni. Brom. Brom ton sa kay ta brom ati ta. Ta brom. Ta. Sus tan o jadi sus mong motor oy. Ta brom oy nangit-ngit na mapagatan ko nakita ang ilak ton nga. Ito mun. Dakos kalsada guys kay maguna ko daring day sagbot kay murag naglabong na pud ag mga buwak dari hasan ning gunahag maridyo kay labog na pug koy lingaw kay gikan lagi minangag mangga anja. Da mapos dalton dari mo nang nalinga ko anja maguna ko dari samtang sa Jupa. Tapos panda nagsubay-subay pud apil-apil pud ni pandag si Scarlett.